karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Panugon! Nasira yun. Ako man ito ng gigang, ah. Dili. Dili na maamlimputahan. Ablihi ko din yun! Ablihi ko! Ablihi ko din yun! Di ka maamlimputahan. Nalakits gawas. Tabang! Eric! Madam Lily! Huwag itaos gawas. Kain maka sila. Dili ka sila makabati sa kong tingog. May gipangita si Madam Lily diya sa garden. Madam Lily! Nagdool ka man, Joel. Anhisad ka mangita sa singsing. Di madam. Kuan lang. Nakita ta kagikan si babaw ba? Nga nagtuwad-tuwad ka din eh. May giiwagan ka diya sa mga tanom. Sa may mong giiwagan diya, madam? Kwarta. Nahagbong ang akong kwarta dinhi. Huh? Karon lang? Karon lang. Nagkuot ko sa akong panyo ug natagak ang akong kwarta. Uy, aon sa man? Gusto ka nga tabangan ta sa pagpangita sa imong kwarta? Ayun na. Ako na mangita sa akong kwarta. Kung luag pang imong panahon, ang singsing overtime is pagpangita. Okay. Sige. Ay, madam. Nakakita ka ba ni Eric? Misuot siya sa kakahuyan. Iyan ang problema kung mapaakan siya ang mga mananap diha. Oh, may mga bitin ba ng maong kakahuyan, madam? Oo. Magadag kong bitin. Ngi. Maong gidili ni Don Faustino o pagso diha. Oh. Kining madam. Diha lagi ta mangita ni Wilma sa miaging simana lagi. Nakahimo ta ini nga way pagtugot ni Don Faustino kay naglain ang iyan lawas. Sige na ako na. Biyain ako din eh. Oh, madam. Nayabag itingali ni si Eric da. Nga misuot siya sa kakahuyan. Wilma! Joel! Madam! Ablihi ko din yun! Di ako sa basement! Joel! Madam! Huwag ikisaws gawas. Nanood na tingali sila mga kwarto. Saan man din ako. Huwag nahibaw nga ni ako din sa basement. Pero, kinsa man kang misiras pultahan. Sa manang nahambong sa ubos. Hoy! Kinsa ka na sa ubos? Hoy! Kinsa ka! Wa naman sad. Kinsa ka di nakalakaw ni ubos? Kinsa ka! Ayoko gano ka, ha? Wabi ako maghilabot ni mo! Ayoko gud saa! Oh. Sa man to? Parang tinipultahan nga ni sila sa ubos. Kisa ka nga sa boss! Ayaw pang hadlok, ha? Talinis may sudlay akong gigunitan. Tuslo kong tagikis matain, eh. Ang sawa man nila ko pagawas. Nakit ang pultahan. Animan ka ako makatuog din, eh. Hain man sa tisedik. Kalit man siyang nawa. Laom na ang gabi, pero wapa ko makatug. Ano man ni uy? Makatug na lang unta ko. Parehas naman sa disauna. Nga murag na itaw nga nagtanaw na ako. Pero niya naman ko sa kwarto ni Ella. Wa naman ko sa akong kwarto.
Dili na lang unta mo pakita na ko ang anino. Dili lang unta ko niya dagiton. Panuway kay Eric. Doon nagikigamay sa utok da. Kalit laglakaw, niya, gipang bungkag pa nga akong mga gamit. Huh. Oh. Ang akong pinintal nga naong ila. Uy! Wa naman dire. Kikuha sa panuway hangtod ang giguba nga painting na ko. Iyabag gining tawa na da. Ugma lang kagawa na ka. Klaro kay nga misibat ka. Madam, nakakita ka ba ni Ella? Dili ko gwardya nga magsigig bantay sa mga tao dinhi sa masyon. Pero wa man gud siya dito sa kwarto. Ako siyang gilili dito sa iyang kwarto pero wa siya dito, madam. Oh, tigalig bilakaw siya. O, ay nangita tigalig to ni Eric. Suod man ang duha. Ha? Nga naman, wa pa ba di ay mabalik si Eric, madam? Wa pa. La, hain man ka di ay siya paingon. Kaburay na habilin din hi. Maong kabor ginahibas ay inyong gagipang buhat. Madam! Wilma! Joel, Nakakita mong ila? Naunsa man mo? Nangabuang na mo? Ganong ako ba inyo pangitaan sa mga wa din hi? Madam, ikaw manggod ang sayo nga mo mata. Namasin lang mi ba nga nakakita ka ba? O nga naman, mawala ka sa day mo kung doon ay laing mawa din hi? Oo, uy, naniguro lang madam. Basin kami ang mapasangin lang nga, nawa sila. Kung nabala ka mo nila ni Ila ang Eric, pangitaas sila sa kakahuyan. Na, di na lang ko mangita. Kung adto mi sa kakahuyan mangita. Misud sa kakahuyan gabi si Eric. Maong gisundan ko siya pilak ka metros. Pero ano ko mula sa magang duot sa kakahuyan. Ha? Kung wa sila sa pamahaw, pangitaan ninyo sila sa ugto. Pero kung ako pa ninyo, ang sing-sing mao'y inyong pangitaon. Oh. Wato ko karon sa ospital. Idigbalik ako, kinahanglangaan ang sing-sing, ha? Kung manugo ni sa madam da, mura sa ni siya mahanda. Joel, Hmm. kita naman lang duha ang nagtikaw-tikaw din sa mansyon. Da, bahala to sila eh. Tanan na. Mangita ta sa sing-sing. Uy, nakatuog naman di ko. Saan naman ka oras? Joel! Wilma! Tabangi ko ninyo, Joel! Tabang! Asa man nato pangitaon karong sing-sing. Ambot. Naglabad nga akong oda. Unsa ka? Kung sa ubang kwarto nga bakante ta mangita sa sing-sing. May pa. Sige, sige. Ato to sa taas na. Sa bakanting kwarto. Unsa magit ka itong murag pultahan nga misira din sila ang gabi eh. Oh, hayag dito tapita. Adlaw na kiti ay. Pero, bildo man na diha. Gamayng bintana nga bildo. Unya, taasab kaayo. Dili na ko maabot. Unsaon man ako paggawas gikan din eh. Kinsa magit kami sila sa pultahan sa ibabaw bilaks gawas. Mura magiging binihigdapita ang pultahan nga misira gabi eh. Oh, may abli na pultahan sa ibabaw. Salamat! Abli na yun! May abli! Joel! Madam! Wilma! Wa may tao dinis ko sa pultahan. Kinsa man kang abli na ko. Kinsa ka! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!